Ay ka magbayad ni sa younger order nga package. Ay, wala niya gianuhan daan. Hi, sir. Ano 18.5. Di additional sa gabi igod nga lechon na 25 kilos. Lechon baboy. Opo. Ngayon, lechon kabalo to siya dili may mga outlet. AM Igos Flower Shop, delivering happiness. Ay may buntag. Na si Alin rin ma'am? Ay, walang partner, sir. Ay si Kuan? Catherine. Kati? Ako po. Ay ka magbayad ni sa younger order nga package. Wala niya gianuhan daan. Wala mga ma'am. Na wala may bayarin yung good ma'am. Hi, sir. Kuan 18.5. 25. O 2,000. Package mo na yung order? Wala, sir. Wala sa naging on-inform sa mga? I-additional sa gabi igod nga lechon na 25 kilos. Lechon baboy. Opo. Lechon kabalo to siya dili may mga outlet. Masig na sige pa-invite kay gabi mong i-additional ni ma'am. Sama na to ni ma'am. Naluto na bigyan natanan. Wala, sir. Wala gid mi kabayad ana. Tubili mo yung kaon ni. Kaon man eh. Ay, cancel na lang. Hindi mo ni makancel mo ipagkaon mo gunigod. Saan man ato na nga wala pa siya nag-inform sa kuha. Oo. Pwede ko makatan-aw sa inyong kuan, sir. Okay ma'am. Check na to ma'am. Magalayong agwat, gagawin ang lahat. Mapasayo lang ang pag-ibig na alay sa'yong awit na to ay awit ko sa'yo. Sana ay madama, magkabila man ang ating mundo. Surprise! Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalong at aking hapunan ay iyong umagahan. Ngunit Surprise! Happy birthday! Maligayong bati sa'yong lahat, sa'yong parawan. Happy birthday to you. Happy naman, pagpalain ka ng buong may kapal. Nabigyan ka pa ngayong bata. Nailad pa? Gana sa muna una, sir, pa. Mayong buntag o happy 35th birthday. Pinailan ay ni ako dahil si MN and kani si Abby. We are from AM Igos Flower Shop. So kami diri karon para makiselebrate sa inyong birthday. Pinaagi ani sorpresa. So kabalo mo siguro pag sa gahatag ninyo. Kinsa man. Ang partner. Wala lain kasi na kay laing partner rin. So nasa minsan lang pero sana ko masahon kantahan sa kanang happy birthday na ba? Sa inyo ha? Ma'am. Birthday? Magkanta sa inyo ha? Birthday. Wala, okay na prepare for podcast. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy! Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So, nasa yung sali, ma'am. Ano yun naman? Stay po. Nice day! So, nasa yung message, ma'am. Ana siya, happy 35th birthday, ma'am. No need na para mag-message pa og taas. Kay uihan ko anang style. Action speak louder than words. Sama sa gibukan karon para sa ako ang pag-surprise sa imong birthday. Maskin wala ko dyan sa Pinas, nag-effort siya ko maskin unsa na ko ka-busy sa work. O miskan magkabilang mundo tag-oras para lang maipag-feel na to sa iya ha. Sa imuha kung unsa ka ka-importante o kamahal nako. Kabalo naman ka sa ato ang duha kung unsa ko ka seryoso sa ato ang relasyon. Ang ako lang wish sa imuhang birthday is hatagan pa kagtaas na kinabuhi sa Ginoo. Maayong panglawas o mag-successful pa ka sa imuhang negosyo tuhod. So padayon lang sa imuhang pagkamaayo nga pagkatao o be loyal always sa ako para naatay forever tuhod.
Antos lang tagtaman sa kamingaw ani kay pila pa jud ka tuig bago ta mag-uban og balik diha. Kining tanan nga sakripisyo nako diri sa abroad is para sa ato ang future kuhon. Again, happy birthday and I love you so much. Amping birthday. Sana Be loyal. Hilak lagi na. Ali diri birthday wish. Di sa manuna mo hata. Ako manghinaot nga ang imong adlaw na taon karong adlaw malipayon og sa umabot pa nga katuigan makahimo sa gihapon sa pagsaulog sa imong adlaw na taon padayon sa imong pagkinabuhi nga puyon kanunay sa kabuton sa atong Dios aron makabot ang kalampusan sa imong umaabot nga pag kinabuhi o kanala nga ako ang panghinaot. Pagpayong kayo ng pamilya. Pagka tingnan 25, dati. Pagpayong hapon sa aming pamilya. Salamat ko kay Naden nga. Muna yung ginagawa sa iyong partner. Yung magmahal. Yung kinalang ulo na ulo. Kaya sa kong anak. So ikaw ma'am sa may mensahe nimo sa imong partner. So yan, hindi mo nga pa-surpresa ka rin. Wala ko nag-expect nga. Ito ko surprise sa rin nani. Kaya kung gingon lang is mag-food package lang ka. Pero ganiha, pag-abutan ni Mar, nanadjud ko ikutot nga nadji lahi. Kaya nga nung naibaboy, nakabalugit siya din mga baboy. Palpak dito ko ingon. So, salamat kaayo sa imong pag-effort ug sa imong love and care biskan lagi yung ta kadayon lagi hapon o wala ko nagtuo nga sa imong pag-upload mas the more pa nga na-feel nimo unsa pud ko ka importante sa imong kinabuhi o ta sa maabot na panahon 2 years pa kadiha bago mo uli natin tayo magpakasal sa uban sa Ginoo atong mga plano o kay kabala ka kay ako diri kanang ano lang puro pag ginabuhi lang yun ako ang routine diri walay sagot Ginoo ang I love you so much. Wow, sana all. Tulang. Na nag-request man siya pasayawon daw ka. Ay kabalugin na siya di ko sa Yeah, okay. Sige, picture na lang. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa ang Bigos Flower Shop lang doula